Mahuman na ba? Gilaumang mahumad na sa Disyembre tuig 2023 sa dugay ng gidanggo nga Panglby Bridge dinhi sa Misamis Occidental. I, Henry Sevilla Waminal, Sa iyang inaugural address ni adtong Miyerkules gisaysay ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal kay iyang paningkamutan nga mahumada ni kini sunod tuig. Sa pagkakaroon gibutyag sa Department of Public Works and Highways nga 51% ng mahumad ang tulay nga gipunduhan og 7.37 bilyones ka pesos bisan pa man sa nadilatar kini tungod sa pandemya. wala man ako sila kontra atong mayon sila nga sila kuno mo'y nag-author ning Panglby Bridge, no? Pero unsa ang good sa usa ka mayor maka sponsor og multi-billion projects. But anyway, our dream Panglby Bridge project, which, if I may recall, the efforts, although it was said that this was the dream of our forefathers, but I remember when Kong Leo was our congressman, he took to revisit this plan, and I think this was one of the subject matter when President GMA was here. Of course, Governor Herme was the governor at that time. No, our Panglby Bridge project will now be completed hopefully by December next year, 2023. Ang tulad nga tulay dunay gitas-od nga 3.17 ka kilometros og napahigayon pinagi sa loan assistance gikan sa gobyerno sa South Korea. Kung mahuman ang tulay, mas mudali ang biyahe sa mga motorista o katawhan tungod sa 7 minutos na lang ang biyahe gikan sa Tangub City, Misamis Occidental paingon sa tubod Lanao del Norte. Sa pagkakaroon usa ka oras ug tunga ang biyahe aron matabuk ang mga nahisgutang probinsya pinagi sa Roro kon bars nga magikan sa Usami City paingon sa Mucas Port. Samtang kung imong biyahion ang usa ka gatos ka kilometros bukabat sa duha hangtod sa duha ka oras ug tunga. Ang Panglby Bridge usa sa 199 ka mga dagkong proyekto nga nagkasulat sa flagship program ubos sa Build project ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.